Yo, what's up? It's your boy Aritoy. Yeah, yeah, yeah. And for today's video guys, no, naanap pug ko'y nauli nga gikan sa dumpster. And sa di pa natusugdan guys, no, intro sa ta. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Muna na uli na ko guys. Labanan. Una, natay kalo. Wala ko kaka-video ni guys kay tinalian ko na kung pagkuhaan dito. Natay sapatos guys. Tools. Mga persunis. May sweatshirt. Jacket. Suni sa pang pula. Okay guys. Shorts. Nadir Karsunis. Muna sa tanan guys, oh. Kuha na ko dito sa dumpster. Ako ni labhan ron. Nana ko diri dapit sa mo ang kuan washing machine. Diri lang sa nako putlong guys, no. Ako sa ning labhan. Ako ipakita sa inyo nga unya or ugma kay gabiin na magudri karon guys nya. I-dryer pa na ako ni siya. So taon-taon pag siya mauga. No. Bye-bye. Yo, what's up? It's your boy Ritoy. Humana na ako og laba guys. Ako na po siya napauga, din ako na po siya napilo. Nagkaroon ako ipakita sa inyo ha kung unsa to mga item, no. Kay saglit ra mo to nga akong gigawas dito sa plastic bag. And karon ako po ipakita sa inyo ang mga wala na ko na appeal ato nga video. Katong bali katong nauna na ko siya kuha nawa na ko mag-video Mo na siya guys. Yung jacket nga pula guys. Hoodie mo na ni siya. Itong long sleeve nga color white, medyo na mansahan lang siya tungod siguro sa Karsunis apil mo yung short yung Karsunis, American Eagle, Levi's nga 559, then isa ka Levi's nga 501. Kani guys, batunis ang iyang ano ni guys, tawag niya ni batunis ang kibali zipper niya, batunis siya, no. Then po ko yung mga nakita nga mga sunglass pat kabuok pagbabae. And then katong Allen range 1/4 ang iyang size. Isa ka tote bag kauban sila ani. And kalo kani siya guys, na ako picture ani, pakita lang ako dinyo ha asan siya nakuha. And yun kanyang isuot na t-shirt guys, appeal ni siya, no. Na paimusla na nako og ang Karsunis nga color pula guys ako nang gisuot sa sigo man ako, no. Yeah. Karon guys ako ipakita sa inyo kada usa kung sa pormahan niya, no. Ko ang usa-usahon ako ipakita sa inyo sit up sa nako ang kamera. Yeah. Yo, what's up? Karon guys, ako ipakita sa inyo isa-isa, no, para maklaro niyo. Una na to ang isang kalo ko siyang suoton. Muna porma niya guys. Alang sa kasayuran sa tanan guys, ako guys mahiligon jud ko sa kalo. Muna na ako makita nga mga kalo nga para sa kuha pwede pa. Ako binabakawaon gisayangan mo guys. Sapod guys, hiligon po ko sa ukay-ukay, hilig ko mangukay. Ang akong uban akong mga sinina guys is mga inukay rin ako, no. Unang kung makita akong mga sinina para sa kuha pwede pa siya magamit, ako ginangkuha ko, no. Ako yung lalabhan guys, yangan play ko mapuslan pa manggod. Then usa pa plano po na ako din ipadala sa Pilipinas kung ako ipanghatag dito sa mga kaila, no. Yeah.
Dayon ta. Another kalo guys. No? Wala ko'y video na makasara ko na siya nakuha. Kaya binalian ng good. Kauban rin niya guys, yung tote bag. Kauban silang duha. Mga antipara guys. Sunglass ng babae. So ito pa isa. Tara po lang yan. Paano? Sunglass. Nakuha na ko na sila guys sa dalan. Siguro nahulog din sa sakyanan. Wala naman pila mo punit dito. Kundi ako raman po. Sa daan raman po nila dito. Sayang. Hindi kuha. Kanikod guys, ang Allen Range. Nakita kaya po na ako ni sa dalan. Hindi po punit. Muna na siya ang hoodie ng kulay-pula guys. Brand niya. Mga branded po guys. Nila mga sanina. Sila rin itong labay. American Eagle Outfitters. Size XXL. Katong tao kagiyan ni guys. Then kani long sleeve na white. Medyo naman siya lang siya. Kaya uban na rin mo. Usar mo sa labas sa kuan. Wala ko siya ma-separate. Mga di-color. So wala ko siya man siya diri sa karsunis ata niya. Size large ni siya. Size large. Short. Size 32. Kasigo na ko ni guys. So ako na Arboron. Aeropostale na siya. Levi's na Personis 501. Ito ning buttons ang yan. Instead of zipper, buttons. Size, yung waistline is 34. Ang patas mo niya is 32. Kani guys, Levi's na Personis yapon. Nice siya, zipper lang niya. 559. Waistline niya guys is 33. And yung length is 34. Okay pa. Ipakus pa. May muslan ko na sa uban guys. Kani siya, American Eagle. Same silang brand na tong hoodie nga pula. Size niya guys, ang yung waistline is 34. Ang yung length is 34. Nice pa kayo. Kung yung t-shirt, yung Carsones na red, size ani. Ang waistline ni guys is 34, and ang iyang length is 32. So kani siya nga 34 guys is gamay. Masigo na ko siya. Ang waistline is naargin sa 30 to 31. Ambot lang ka, basi nilambok ko. Kabalo, no? Nabugoy nakuha ang gitara guys, and ako siyang gihatag sa akong kauban para sa akong trabaho. Na-assign siya dito sa Picas na apartment guys. Una ko yung video mo ang clip niya guys. Karon nakakita ako gitara niya kay di man ko kabalo mo gitar. So ako alam na siyang ihatag sa akong amigo, no? Eh, mas siya may nakabalo. Okay ba biya? Usa sa mga nakuha nako karon sa manahuna guys, gamay nga gitar. Babay sa. Yo, what's up? It's your boy Aritoy. And now guys, nakita ninyo, mao na to, no? Kung dire na ako pagkatapos ng atong video guys. And nagpadayon pagyapon ko sa pagpangita o mga butang na pwede pa na to mga pagkahimuslan guys, no? Kung ako ni siyang tigunon, kaya akong plano is ipadala na ako dyan sa Pilipinas. Para na pahimuslan ko sa uban. Then guys, salamat sa inyong suporta, salamat sa inyong subscribe. Ilagot na guys nga dili na suman og suporta sa ako ano. Salamat kayo ninyong tanan. And dire na ako tapuson guys. And ayaw kalimot sa pag-like, share, comment, and subscribe guys. Aritoy TV. Kung ako magababilin sa kastorya, pag-amping mo tanan niya, pag-amping sa lidere. God bless ka na itong tanan. It's your boy Aritoy signing off. Bye-bye!